So guys, ano sa lagay doon sa No, no. Ako sad, be. Ako sad. experience ray. Don't get snake. Isip ko na ko. Guys, andito na kami guys sa Snow World. Yes! No. I did the Snow World ay kanang ko. Nagawa kayo eh. Dami diri duta kay. Tarawa guys, grabe kay kandat guys na ako sapatos pa yun guys, ginaguba pag yun. Grabe naman kayo diri ray, tarawa. Ay! Indot. Oh, nindot kayo. Yo! Oh, okay. Guys, lingaw ra mo guys. Kita tanabi. Tawa kay sa kamot guys ay. Lagi tagtaran akong medyas kay naglagong ko. Midjas sa kamot, guys. Ana sis Ay. Gitang-tang na daw niya midjas, guys. Wala kang midjas. Kamot. Ay, medyas sa kamot. Grabe, salamat kayo sa blessing Lord. Ako kayo pasalamat Lord kay sus, grabe kayo ko ang experience karon. Nag-snow na gitsiyaga. Ray, Ray, tanawa. So guys, lumiliwanag na siya. So makikita na ngayon ang bahay. So guys, tapos na kami nag-snow world ay nag-snow guys dito sa Jeju. So tapos na po kaming kumain. Ayan na po sila. Hi everyone! Nalasan mi dire karon guys sa unsa nga lugar ha? Changyong Falls. Changyong Falls. Changyong Waterfall. Changyong Waterfall. So, Tanawa lang lips diri, guys. Ang Canada. View Snake. oh nice. Ganahan ra ka diri sa lugar. Kumusta man imong biyahe so far diri sa Jeju Island, Snake? Dili lingaw kayo na grabe ka rin dili ka bahayo na first time gyud ako nga nakasnow gyud ko nga pure jud. Nyanindot pagid kay no, lamig kay pagkaon no. Nabugno kayo na malas lang kay akong sanda ay akong sapatos kay natagalan ko kalapalapa. Aray pagkita daw. Bish, pikas. Sos. Sunod dili na ibili ng mga nindot nga sapatos sa Corellia no. Wala mo gigimatip to. Silang. Sunod, pero nindot kay view si Snake guys oh. Di ba? Nice.